Inday, asa man karon? Nagsumbong ang imong mama sa kuha. Nangita, sige ng pangita nimo. Wala kay panangid-panangid, Inday. Nagsumbong sa kuha. Is oras na sa gabi, si kisuloy-suloy, hantod karon. Labtan na lang kagpuntag. Wala kagyapon ni uli. Inday, pag nakitaan ta ka, Inday, ako takandalon sa kangit-ngit prison. Kay sige na kagpabig sa imong ginikanan. Bantay lang yun ako. Kay kung makitaan ti ka, bisag buntag pa na, kuhaon pa ka o prison sa kalasangan. Madakpan ta ka, Inday. Sige na pangita mong mga ginikanan, wag yapon ka ni uli. Bisag dis oras sa gabi, naabtan na lang kagbuntag. Wag yapon ni uli. Makita lang yun ti ka sa kangit-ngit ug sa kabuntagon. Ako kita kang dalhon sa kangit. Prisuhon dito para di nakapakita gid sa mga ginikanan, para di na gid sila mag-ugtas sa mo, ha. Nantawon na nato kong kinsay mahadlok. Inday, Inday.